Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang paghinulsol sa atong mga sala, ang katawhan muila na unta sa mga kasalanan, dili magsigig tinulisukay o magpasangin lanay nga sila ray sad-an ako dili. Ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga gikinahanglan labi na gyud sa pagka mapaubsanon o pagkabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dakong uyamot, sa una-una, sa pulong o sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampos sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Naglipay kami Ginoo niining tinuig nga kasaulugan sa kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Magdala unta kini kanamo ngadto sa hingpit nga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Oseas. Ang katawhan miingon, ngari kamo, mamali kita sa Ginoo, kay gikunis-kunisan kita niya, aron iyang ayuhon, gisamaran, aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw, buhion kita niya, ug bangunon kita niya sa ikatulo ka adlaw, ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglan, makaila gayud kita sa Ginoo, ang iyang pagpanaw, sama sa kasiguro sa kaadlawon, ug moanhi siya kanato, sama sa alindahaw, ug sa ulan panahon sa tingpugas. Ang Ginoo miingon, unsa may buhaton ko kanimo o Israel, ingon man kanimo o Huda. Ang imong gugma kanako sama sa gabon sa buntag ug sa yamog nga daliirang mahanaw. Busa, gipapanton ko kamo sa mga propeta ug gilaglag pinaagi sa akong mga pulong. Ang akong hukom mutunga sama sa kahayag. Ang akong gikinahanglan mao ang gugmang walay paglubad, dili ang mga halad, ang kahibalo bahin sa Dios, ug dili ang mga halad nga sunugon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kay dili ka mahimuot sa mga sakripisyo, kun maghalad ako og hinurot pagsunog, dili nimo kini dawaton. Ang akong sakripisyo, O Dios, usa ka espiritu nga mahinulsulon. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon. O Dios, dili nimo tamayon. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Pagmanggihatagon o Ginoo sa Sion, diha sa imong kaluoy. Pinagi sa pagbag-o pagpatindog sa mga parel sa Jerusalem. Unya mahimuot ka sa angay nga mga sakripisyo, sa mga halad ug sakripisyo nga hinurot pagsunog. Ang makanunayong gugma, dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa mong pagtuo, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Hesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tao nga nangadto sa templo aron pagampo
ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo, O Dios, nga ako dili hakog, dili limbungan, ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa akog duha kaadlaw matag simana, ug naghatag ako kanimog ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo di ay nangandoy gyud nga mubalik ta ngadto kaniya nga mahinulsolon. Dili kay magbalik-balik lang tagsimba, pero dili gyud magsigig hinulsol. Ilingay mong tupad ing nagsigi kag hinulsol. Ana kay usahay ra ba magsigi ra tag justify, magsigi ra tag depensa sa atong mga sala. Unya nagtuo ta nga ang atong pagsigig simba, pagsigi og nobina, himo aning mga tulumanon sama anang mag vigil, mag way of the cross, mag sa panadiha 2,000 Hail Marys, 3,000 Hail Marys, 5,000 Hail Marys. Gatuo tag mauna na siya. Dili di na mo'y gikinahanglan sa Ginoo. Bisan gani kanang halad, kanang 10%, unsa pa nang atong pangsaad-saad, tithing, kanang pagpuasa, dili gid na makalipay sa Ginoo. Bisan gani kanang atong pagingon, di nako mamabay, di nako magsugal, di nako mag-inom, di nako manglibak. Bisan kana dili makapahimuot sa Ginoo basta dili ta kamaong muhinulsol. Unsa man ang paghinulsol be? Kibaw mo. Wa mo kibaw? Repentance, kontrisyon. Ang una, muangkon ta nga kita makasasala. Mao ginay pinakaunang requirement. Mao na dili ta magsigig tinudluay nga ikay sad-an kung dili isigtag inang kunay. Mao bitaw pag sinugdanan sa atong penitential rite karong misa, magsigig itag ingon akong sala, akong sala, akong dakong sala. Wa ta maingon akong sala, iyasad ni hastasad ka ng pari, iyasang sala. Wa, ako ra gyud ha. Sige, lingya imong tupad. Ing na parihata pulos sad-an. Sige, ing na. Ing na siya ba, na pariharata pulos ta sad-an. Muna kamong mga banag asawa, ay mo pag-away, magsigig pasangin lanay, ikaw manggod, wa patanin mo buhata, ana, ayaw, isig mo ginang kunay. Kung nakapangabit imong asawa, ing na nakapangabit sa kuday, aw di, ikaw niya padirugwa kong mangabit, aing nasad nga, pariha sa kunimo, sad-an. Kay kusog sa kong maglagot, ana,
kusog sad kong mamakak, ang imo sad pangabit, pamakak ug kalagot, mas daghan ang iya. Pero ay nila mo pag sinubayay, kay kanang sala, pariha ra gid na. Sala gid na. Ay pag-ingon nga kamong wa manimba, mas labaw mong makasasala kay kanamong nagsigig simba kada buntag pagyud. Dili na mao. Ang Pariseo diri sa atong ebanghelyo, iyang gisubay-subay unsa siya kabuutan ikumparar sa uban. Di siya mamabay, di siya mamakak, di siya limbungan. Nagsigi siya hatag sa iyang 10% ngadto sa Ginoo. Sige siya puasa kaduha sa usa ka semana. Ana, nalipay bang Ginoo niya? Wala. Kinsa may gikalipayan sa Ginoo matud pa ni Kristo, kadtong nisigig ingon Ginoo, ang sigig pamukpok siyang dughan ba katong kubrador sa buhis, inilag yung makasasala. Ningon siya, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Mo na siya ay paghinulsol. Muila kita nga sadaan, dili ta angayan nga moatubang sa Ginoo. Unya ikaduha, sa may sunod, kinahanglan mahigugma ta sa atong Ginoo, pinaagi sa paghigugma nato sa atong isig katao. Nya dili gugma nga kanang on and off, matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang makanunayong gugma dili sakripisyo, mao ang gipangayo sa Ginoo. Kining misa gitawag man ni siyag holy sacrifice. Gugma gyud makanunayon. Mao say gibutang diri sa katapusan sa unang pagbasa, Oseas chapter 6, naingon sa diri, ang akong gikinahanglan mao ang gugmang way paglubad, dili ang mga halad. Sige, katulong lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, pirmi na tikang higugmaon. Sige na. Tanawa. Unsa man ang gugma be? Unsa man ang gugma? Dili man ang gugma nga sexual ra gyud. Na kung moingon ko nimong I love you, naibog ko nimo. Di na lang moingon ang papa ngadto sa iyang anak nga I love you. Ay ibog man ka. Di na lang moingon ang pari ngadto sa mga parishioners I love you. Kay ibog man ka. Dili. Ang gugma nagpasabot na nga akong buhaton ang maayo nganha nimo. Nya kun moingon kang I will always love you, kada panahon or permanente kong magbuhat og maayo nganha nimo. Nya unsa may pinakamaayong buhat? Kanang tabangan nimo ang tao nga dili na makasala. Mao ginay pinakaunang maayong buhat, kanang pagpahimo natog balay, kanang pagpanghatag nato ang mga bugas, kaning inyong pagpabalit og slots, part lang ni sa kaayuhan, pero di gid ni mao ang tinuod nga kaayuhan. Unsa may tinuod kaayuhan? Kana gyung imong tabangan ang tao nga dili makasala or maminos-minos ang iyang sala. Pananglitan imong anak tapulan kaayo, di gyud mo tabang nimo, adik pa kaya ng computer. Unsa may imong buhaton aron imo siyang higugmaon? Kasab-an o alagaran? Hay may makaminos-minos sa sala ba? Kasab-an o alagaran? Kana imong alagaran, ingon sang uban kasab-an. Dili. Kay imong kasab-an, ikaw nga nangasaba, di nakasa na. O duha na mo, tapulan niya, kasuko. Niya siya sad nga imong gikasab-an, kana ra bang mga tapulano o imo nang kasab-an, kusog kay na sad silang musukol. Og di man nila matubag sa ilang baba, ari ginas huna-huna. Di ana sunahuna. O di nisukol na sad sila.
Oh, to na, suko na sad, duha na kabuk na suko. Unya, magsige man nagpangluod. Magsige na mga hikukub, lakaw ko drib. Ana man na. Ang uban sa dana, mga dalaga, mga 15 anyos, 16 anyos, minyo ko. Ana, kuyog dahil uyab. Ato ana, kasaan na sa glain. Kakuha mo? Ana, sige, balihon na tong eksena. Butang na to, tapulan kay siya. Nya imo ding ingnon, dong, unsay gusto ni mong snacks. Samtang magduwa ka diha. Moingon, unsa may iyang bation? Moingon na siya, hala, kanais ni mama. O ana, kanais ni papa. Kuan lang ma, kanang cheeseburger. Palitin nga itong cheeseburger. Nakasa ka? Wa. Nakaalagad pag yun. Nakapakaon pag isgigotom. Yang imo sang anak, hab-hab dayon kay dako makay nagkaon. Hasta gumputos ana, apilon ko nag-usap gud. Kay kuan man di naman na mo tan-aw siyang gikaon, tuang tan-aw sa computer. Kaon rin tan-aw sa computer. Lipay siya wa. Lipay. Tapulan siya dili. Tapulan gyapon. Pero usa na lang. Usa ra kabuk ba? Tapulan ra. Kada ra gisa. Ana. Pag human niya duwa, daog man siya. Pagkadaog niya, kita man siya siyang mama ng hugas o plato, daghan kayong plato hugasanan. Iya day yung giundangan. Siya ma, ako'y hugas diha be. Bayad ni sa cheeseburger. Hugas din siya dito. Ang sama siya, tapulan pa siya, di na. Kibaw man day mo. Ana, pagtrabaho. Di ba? Ang iyang katapulan, wa mapuni, og sa, posible pag yun nga, mawagtang. Tungod sa iyang gugma na sa diha nimo, kay imo man siyang gipaambitan sa imong gugma. Mao na example ba, pananglitan ron, ang pari dinhi na problema na kayo aning slots. Unsaon ninyo pag-express sa inyong gugma? Mupalit o di na lang? Kusga. Oy, salamat kayos na higugma sa simbahan ha. Makanunayon yung inyong gugma, sige mo palit og slot bisa ginagmay pero kanunay. Labi na gyud og ang tanan mamalit kanunay, no? Mo ni. Ang atong SBF dag. Salamat sa inyong gugma kay niabot na ang atong halin og 14,394 ka slots. Naapay 45,606 ka slots nga available, 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. So karon naa kay 500 tungod sa imong gugma, ipalit dayon na og SBF dag. Ang ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, para ni sa atong nagpadayon rong pag-celebrate sa Lenten og sa atong Holy Week og sa apil na sa atong pista na natay halin nga 5,202 ka slots, na apay 24,798 slots nga available, tag 200 pesos per slot. Nga nasa taan ni 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos per challenge. Nakadawat na pud ta og 115 ka 22 slot challenge. Nga nga to sang disap nagpadayon nga atong gi-open. Salamat ninyong mga makanunayon sa paghigugma. As of yesterday, nakadawat ta og bag-ong investments nga 13 ka slots. So 180 na ka disap ang atong nadawat. Pakpak na ining tanan. Salamat kayes Ginoo. Kani manggugma mga igsoon kung atong i-express, makapakpak kita ngadtos Ginoo, no? Makapaingon ta ba, praise the Lord. Makaingon kita, salamat sa Ginoo. Ang ato sang pagtrabaho karon sa atong kumbinto, nagpadayon, hopefully marang-arang na gyud ang iyang naong ana. Inigabot na sa 12 sa Abril atong gi-schedule nga maoy i-blessing. Pero murag dili na gyud maapas ang atong elevator nga himuon tungod kay
dunay gamayng wa magkahiusa ang atong structural preparation mo nang giguba o sagbalik ang structural o maghimog bag-ong structural nga muhaom na sa maong facility, maong elevator. Pero sagdi lang, nana masay hagdanan, manungas lang utag hagdanan. Niya iampo sad ninyo nga moabot na to si San Vicente nga tumutongtong na to sa babaw kay mura nagbiyahe pamantingali to. Wa pa moabot San Vicente na human ang atong fifth floor, atong roof deck, pero si San Vicente na lay kuwang nga mutongtong dito atong iampo nga dito maglangay-langay kayo, no? Basin pag makatongtong na to dito nindot sa tanahon nga nigpista na to tuan na San Vicente dito sa babaw kaysa wa pa siya moabot di takasaulog kay niya. Kining tanan nahitabo ni tungod sa atong paghigugma ay siging pamalit og slots makanunayong paghigugma. Dito sad ko sa Davao kagahapon sa Region 11 nga DepEd kuha nila sa nang Regional Assembly sa mga sa RAEL man ang ilang abbreviation, educational limot ko sa meaning ng RAEL. Daghan kay sila dito, no, mga 3,000 kapin amo ditong pagtalk nako gahapon niya. Ang akong talk mga 2 hours, ang pinicturay sad niabot sa mga 2 hours, no? Nindot kayo nako kining tanang nagpa-picture ug mopalit lang ginig slot pastan hurot-hurot na tingali ni akong slot pero na sa nipalit na sa iwa ang ako lang makanunayon yung gugma nang nindot kayo atong feeling kay mura bag hinangpanay gid ba kato nahigugma sa to sila nato kamo ra man dinhi mo dili kayo magpa-picture mo dito ra mamuglakaw kay nga naman di masad na mo ekspresyon sa gugma ang pagsigig pa picture kay pulaan naman tani atong naong sila dito dumog yun dumog lab pagkahuman ko na ko sa usa ka oras nga picture ay pag adto na ko sa gisod na ko sa kwarto kay mga ona nakahilot-hilot ko sa akong dinhian kay sige na gana signgisi na hilot-hilot na ko gamay pagkaulian na humagkaon sa pader pwede na sa dag round to na sad gawas na sad ala pinicturay na sad hangtod na pagdayon na kong uli sige pinicturay abot na gis eroplano sige pinicturay naog sa eroplano picture na sad ana abot na ko diri wa gi ni tagad nako way nagpa-picture nako lahi ara gyud no di man gyud tingali ni makadonayon ilang gugma kay dito sige gyud pagdayong sud sa airport dito sa Davao picture na sad galingkod ko dito jud ko sa pinakasuok kanang di gyud makita ba una may mokalit og duol nako padir pwede mo pa picture sige jong pinicture abot na ko diri hapit way mo tagad kailang sige lang sila buhat nako. Pero di na mo iti mailan nga makanunayon ang gugma kung dili naas atong pag tinabangay nga muminos ang sala. Kana ra gyud muminos ang sala. Ug di mo magpa-picture basta wa lang taysa, wa lang mo manglibaks pare, wa lang mo magsigigyaw-yaw. Okay gyud kay na. Di mo mutagad pare, pero wa sad mo'y kalagot pare, wa mo maghambin og kalagot. Okay ra gyud kay na. No? Muna sa atong pagpadayon nining atong pagtinabangay manghinaot kita nga ang grasyas Ginoo magtubod kanunay sa atong kinabuhi ug ang mga tawo nga nahimulag sa Ginoo tungod sa sala matabangan unta nato nga mamalik nga mahinulsulon. Manindog ta pagampo sa katawhan. Mga igsuon, tubago nato sa kinasingkasing ang awhag sa Ginoo ug muhalad kita kaniya nga mapaubsanon diha sa atong pag-ingon. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong kaluoy. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong kaluoy.
Nga ang simbahan mahimong siguradong dangpanan sa mga makasasala ug mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo ka namo ang imong kaluoy. Nga ang mga nangalagad sa publikong mga buhatan, mupakitag linain nga pagtagad alang sa mga kababayinan, sa mga kabataan, sa mga ilo, sa mga idaran, ug sa mga walay puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo namo ang imong kaluoy. Nga ang mga matuuhon, mupalawom sa ilang pag-ampo o pagpenitensya, ilabi na sulod ni ining panahon sa Kwaresma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo namo ang imong kaluoy. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, ug sa ingon, mahatagan sila og paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo namo ang imong kaluoy. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo namo ang imong kaluoy. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo namo ang imong kaluoy. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo namo ang imong kaluoy. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw, didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo namo ang imong kaluoy. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usay kasako kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong ipakita sa kayugaway sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa katong kasalanan ug sa tibok iyang santos nga simbahan. O Dios, gikan sa imong kaluoy, nadawat namo ang imong mga misteryo. Nangamuyo kami nga ikapasidungog kami kanimo ingon sa angay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi paunta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo gana sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, paingon sa langit. Ang kalanno namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug umaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot
nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain ang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipabot ko, ang gugma kong kabusi hatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Ako sa hugot nagatuo, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagahulat, kadunggo ng imong pagtawag. Kanimo, Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Magampo kita. Itugot o maluluyon nga Dios nga sa kanunay among hatagan sa matinud-anong pagtahod o kalawaton uban sa makanunayong kasing-kasing ang imong santos nga mga sakramento. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kapasayloan sa atong mga sala. Ngato lang buhaton, magsigi lang kitag hinulsol, magsigi tag angkon sa atong mga sala, nya magsigi tag higugma sa atong isig ka mga makasasala. Salamat ninyo nga nagsigig pamalit og slots, nya padayon tag palit. Mao na no ang atong SBF dag tag 500 pesos per slot para sa atong kumbinto ni. Ang ato sang DCHS para ni sa atong pista o karong mga Holy Week celebrations tag 200 pesos na ay 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos. Open paghihapon ang atong investment slot nga DSAP tag 500,000 pesos per slot. Doon na ni 25% interest per annum or per year. Salamat ninyo kayong tanan ini. Iampo nato nga magpadayon ang paglambo sa ato mga proyekto o nga unta magpadayon sa paglambo ang kinabuhi sa atong mga benefactors and donors kamong tanan nga namalit aning ato mga slots. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat
tanan, Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usap kami.